Father Jojo, kitang tanan nga karon nga na dinhi maayong gabi. Smile to the left, smile to the right. Tanawa ang imong tapad, smile. Ipakita ang Easter smile. Kabalo mo unsay Easter smile? Kabalo mo wa makita ang ngipon. O, ipakita ang ngipon sa tapad. I-greet ang imong tapad, ingna imong tapad, sunod ta kang Kristo. Mga igsoon, ikaduha nga nobenaryo, niining atong pagpangandam sa ato nga umaabot nga piyesta sa atong patrona inahan sa kanunayng panabang ato siyang palakpakan. Nindot kaayo kining ato nga tema karong tuiga kay naghisgot kini sa panaw isip Kristohanon puno sa paglaom o puno usab diha sa pagigugma sa Dios, pagigugma nato sa atong mahal nga inahan sa kanunayng panabang. Ato karon pamalandungan, diini nga paagi ang pagsunod nato diha kang Kristo. Atong balikon kadtong giingon pa nato nga diin ikatulo nga insidente nga si Pedro iyang gilimod ang atong Ginoo. Ug diri kita magsugod kay nindot kaayo nga kining atong kinabuhi may sama usab diha kang Pedro nga usahay ato pod ilimod ang atong Ginoo niining ato nga kinabuhi. Kabalo kita nga bisan pa man nga si Pedro gilimod niya si Jesus sa maikatulo, wala masuko ang atong Ginoo. Jesus did not condemn Peter o ang iyang mga kauban. Atong dumdumon nga diin sa pagkabanaw sa Ginoong Hesus, wala siya nangayog sorry sa iyang mga tinunan, nga diin sa ilang gibuhat kaniya. Si Pedro milimod ikatulo, ang uban mibiya, ang uban nanago. Apan sa pagkabanaw sa Ginoo, wala siya miingon ug nasuko. Hoy, pangayo ka sorry ka nako. Unsa may giingon sa Ginoo, sumala sa ebanghelyo nga atong nadungog. Iyang gihatag kanila ang kalinaw. Peace be with you. Kalinaw ihatag ko kaninyo. Mga igsuon, nindot kaayo usab kini nga paagi sa atong pagpamalandong karong gabi una, ikaduha nga nobenaryo sa atong pagpangandam sa piyesta. Si Pedro gipangutana sa Ginoo, gigugma mo ba ako? Ikapila gipangutana si Pedro, ikatulo gipangutana si Pedro ni Jesus. Pero nindot kaayo ni karon, kay kung gilimod ni Pedro si Jesus makatulo, karon pod affirmative ang tubag ni Pedro kang Jesus. Yes, Lord, you know that I love you. Kabalo ka nga gihigugma ko ikaw. Ikatulo, nga mibalos, mitubag si Pedro, nga giingon niya, gihigugma niya si Jesus. Mao na mingon si Jesus kang Pedro, pakana ang akong mga karnero, feed my lambs, care for my sheep. Mga igsuon, niini nga paagi karon atong dumdumon, sama kita kang Pedro,
nga ang atong mga kahuyangan, kining ato nga mga limitations, gitawag natong mga failures sa atong kinabuhi, dili gid na magmatter sa atong Ginoo. Ang importante, mubalik kita sa Ginoo sa paghigugma diha kaniya. Ang atong mga kalapasan, ang atong mga sayop, ang ato nga mga kakulangan niining kinabuhi dili gayud kana magmatter sa atong Ginoo kung kita kabalo usab mobalik paghigugma ngadto kaniya. Ang Ginoo kanunay gayud nga gusto niya nga naay tulay, bridge sa atong relationship, ang atong relasyon ngadto sa ato nga Ginoo. Kung kita makasalaman, kung kita niini nga paagi sa atong kakulangan, naagay kanunay nga mga panahon nga muhatag ang Ginoo niini nga paagi sa ato nga pagbalik, sumpay sa atong relasyon ngadto sa ato nga Ginoo. Nindot kay nga pamalandungon nga bisan sa failures ni Pedro ngadto kang Hesus, gipili gihapon ni Jesus si Pedro nga mamahimo sama usab niya nga mamahimong maayong magbalantay sa panon nga gitukod sa Ginoo niining atong pagkasimbahan karon. Mga igsuon, kita sama usab nga diin giawag sa Ginoo alang niining kinabuhia sa pagsunod sa atong Ginoo. Sama kang Pedro nga moatiman kita ngadto sa tagsa-tagsa nga panon sa ato nga Ginoo. Kabalo ko nga daghan kayo kita og mga leaders dinhi sa ato nga parokya. Daghan kaayo ang atong mga ministries nga atong gisudlan niining atong parokya. Hinaot unta nga kita mamahimo gayud usab maayong magbalantay ngadto sa uban, nga mamahimo kita nga sumbanan, nga diin mapalawom ang relasyon sa matag usa, o ilabi na gayud usab ang relasyon nato sa Ginoo sa atong pagkasimbahan. Muna importante, alang ka natong tanan, sama kang Pedro, nga iyang gidawat ang challenge, nga mamahimo gayud nga tinuod nga good shepherd sa simbahan sa Ginoo. Siya nahimong unang santo papa sa simbahan. Ug pinaagi niini kini nagpasabot lamang nga bisan pa man sa kahuyangan ni Pedro, siya naningkamot ug diha sa iyang pagpaningkamot sa paghigugma sa Dios, wala usab niya kalimti ang paghigugma sa panon sa Ginoo sa uban sa isig katawo. Sama pud na nato niining atong kinabuhi, kining ato karon nga ato nga kinabuhi nga atong pamalandungan kanunay niining panon sa atong Ginoo nga mamahimo kita maayo nga magbalantay ngadto sa atong isig katawo. Busa niining ikaduha nga nobinaryo sa atong pagpangandam sa piyesta. Nindot kaayo nga mamalandong ta nga niining nga paagi karong gabi una. Ato bang gihigugma ang Ginoo niining ato nga kinabuhi? Mangutana ta, sama ba kita kang Pedro nga mitubag, yes Lord, I know that I love you. Pwede gayod kaayo nga mangutana usab kita nga niini nga paagi,
mutubag kita sa Ginoo sa challenge, sa pagigugma ngadto sa uban. Ug sama sa atong Ginoo nga gihatag niya ang kalinaw ug ang Espiritu Santo sa iyang mga tinun-an aron sila madasig pag-usab bisan pa man sa kahadlok sa kinabuhi ug kakuyaw, sila misangyaw sa maayong balita kay tungod puno sa kalinaw, puno sa Espiritu Santo, lamdag sa Ginoo, niining panaw, niining kinabuhia. Amen? O tanawa imong tapad, patanawa imong tawad, pakita ang Easter smile, na imong tapad. Do you love Jesus? Of course, kung gihigugma nato ang Ginoo, mas lalo usab nato nga higugmaon ang iyang inahan. Sa titulo, inahan sa kanunayng panabang, ang atong patrona sama sa atong mahal nga inahan, nga diin siya usab maayo nga naghatag og sumbanan sa tibuok simbahan. Ang atong mahal nga inahan wala gayud usab mibiya sa iyahang simbahan. Hangtod karon kita giamumahan sa atong mahal nga inahan sa kanunayng panabang, ug pinaagi niini kita karon nagasaulog ug nadako nga kalipay sa kasadya sa debosyon nato diha kaniya, niini nga paagi sa atong kinabuhi, sa atong panaw dinhi sa atong katilingban. Amen. Unsa may tubag sa imong tapad? Do you love Jesus? Kung wala siya mitubag, ingna na lang siya nga, love Jesus, love also Mama Mary. Amen? Kay kung gihigugma nato ang Ginoo, gihigugma nato si Mama Mary, mas labi na, gihigugma nila kita, si Jesus, ang Ginoo, ang atong mahal nga inahan, loves us. Amen? Tanawa pag-usabay mong tapad. Pakita ang Easter smile. Akong mga kauban, unya ipailailan nako before mahuman sa Santos nga misa nako'y kauban, no? Sa ngalan sa parokya sa Our Lady of the Sacred Heart sa Marigondon ni Father George Alfonso, ang among parish priest, ni Father Bob, kauban sa pagpangalagad. Ako si Father Bong Caberte, MSc. Kami mapasalamaton kaayo nga niini nga paagi nagasaulog kita niining Santos nga misa, niining ikaduha nga nobinaryo nato sa pagpahinungod sa atong mahal nga inahan, ang inahan sa kanunayng panabang. Palakpakan.